World Evangelization, Lecture 6, Kinabuhi ni Jesus. Unang punto, kapin sa 300 tagna bahin si Mesiyas natuman gayod. Wow, kanindot nga pagisugot. Balikon ako igsuon, ang daang tugon kapanagna, ang bagong tugon, adunay katumanan. Wow, nindot kaayo. Nga naman, tinuod jod nga ang Biblia pulong sa Dios. Genesis 22:17-18, Samuel 7:8-16, and Matthew 1:1, ato sa sugdan igsuon, aratas Genesis 22:17-18. Isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa bala sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway. Og mahangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Mao ni unang panagna. Unsay unang panagha? Binhi, anak ni Abraham o ni David. Binhi. Unya nindot kaayo nga maong panagna gibalik usab sa 2 Samuel 7:8 down to 16. Pagabasahon ko sa wikang Cebuano. Sa diha nga ang imong mga adlaw mahuman na ug ikaw makapahulay uban sa imong mga amahan, akong patindugon ng imong kaliwat nga mopuli kanimo. Nga magikan sa imong kaugalingong lawas ug ang akong tukuro ng imong gingharian. Siya mao ang magtukod og usa ka balay alang sa akong ngalan ug akong tukuron ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako mahimong iyang amahan ug siya mahimong akong anak. Kung makasala siya, silutan ko siya, pinaagi sa bunal sa mga tao, uban sa mga latigo nga gipahamtang sa mga tao. Igsuon, diri makita nato nga ang gasulat ni ini, posible, si Samuel, klaro kaayo, right? Pwede magisgot ni ngadto kan David, ngadto kan Solomon, pero diri nagisgot mahitungod sa gingharian hangtod sa kahangturan. Namatay si David, namatay si Solomon, wala mabanhaw. Diri nakita nato nga si Ginoong Hesus ang gisgotan ni ini, mga minahal. Kaya nagisgot man mahitungod sa gingharian nga mulungtad ngadto sa kahangturan. Amen. Isaiah 7:14. Ikaduhang panagna na tawo sa usa ka berhen. Isaiah 7:14, busa ang Ginoo gayod mao ang magahatag kaninyo og usa ka ilhanan, ang ulay magamabdos og manganak og usa ka anak nga babayi o pagkatawgon siya nga Emmanuel. Mao kini ang daang panagna. Og gunyang equivalent ni ini mga minahal makita diya sa Matthew 1:18-23 ang katumanan sa maong panagna. Atong pagbasahon, ingon ni ini ang pagkahimugso ni Jesucristo ang iyang inahan nga si Maria kasunon sa kang Jose, apan sa wala pa siya magakita, nakaplagan siya nga nagsabak pinaagi sa Espiritu Santo. Tungod kay si Jose nga iyang bana may usa ka matarong nga tawo og dili gusto nga ibutyag siya sa kaulawan sa publiko, nakahukom siya nga bulagan siya sa hilom. Apan human siya maghunahuna ni ini nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok sa pagkuha kang Maria nga imong asawa, kay ang gisabak diha kaniya gikan sa balaan nga espiritu. Siya mga anak og lalaki og nganlan mo siya Jesus, kay luwason niyang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Now kining tanan na hitabo aron matuman ang gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang ulay magamabdos og mga anak og usa ka anak nga lalaki og siya pagkatawgon nila nga Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios uban kanato. Nindot kayo akatumanan sa kadaan nga panagna may tungod sa pagkatawo ni Ginoong Hesus diha sa usa ka berhen. Pero nindot usab nga atong maisgutan ning nindot nga nakapahipi nga mga mensahe nga ang pulong da Hesus nagkahulugan nga pasayloon niya iyang katawhan diha sa ilang kasalanan. Unya ikaduhang bahin nagisgot may tungod sa Emmanuel nga ang Dios ania nagauban usab kanato. Ikatulo nga panagna sa kinabuhi ni Ginoong Hesus natawo sa Bethlehem. Micah 5:2, apan ikaw Bethlehem Ephrata bisag gamay kataliwala sa mga banay sa Juda, gikan kanimo mugula alang kanako ang usa ka mahimong magmamando sa Israel. Kansang makagikan gikan pa sa tanan, gikan sa karaang mga panahon. Ug mao kani panagna nga mahimugso ang Mesiyas diha sa Bethlehem Ephrata. Aniya ang katumanan igsuon. Mateo 2:1, human na tao si Jesus sa Bethlehem sa Judea sa panahon ni Haring Herodes. Ang mga mago gikan sidlakan miadto sa Jerusalem.
Wala ka ba matingala igsuon nga tukma gayod ang paghisgot nato mahitungod sa maong pagpanagna ug ang katumanan niini? Kay naay gitawag ta nga insaktong paghanig, pagbanig diya sa pulong sa Dios. Diri makaingon ta nga ang daang tugon sa Biblia ug ang bag-ong tugon sa Biblia walay panagsumpaki kay nganuman ang tibuok balaang kasulatan gikan sa libro sa Henesis ngadto sa libro sa Malakay, gikan sa libro sa Mateo ngadto sa libro sa Gipadayag, walay panagsumpaki. Wow, nindot kaini nga makahatag ka natog pagdasig mga minahal. Unya ikaupat nga panagna mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, gibaligya siya sa 30 ka pirasong plata. Ato kining pagahisgutan. Sakaraya 11, 12 and 13, giingnan ko sila kon gihunahuna ninyo nga labing maayo, ihatag kanako ang akong suhol apan kon dili hupti kini. Busa gibara nila ako katluan kapirasong plata, katluan 30 katluan. Og ang Ginoo mingon kanako ihulog kana sa magkukulon ang mahal nga bili sa ilang gipresyo kanako, busa gikuha ko ang katluan sa kabuok sa lapi og gisalibay kini ngadto sa balay ni Jehova, ngadto sa magkukulon. Now, diri matingala kagiunsa mga pag-abot nas pag-untugon adunay katumanan diya sa kinabuhi ni Judas. Ngano man, nahibalo kita nga si Judas gibaligya niya ang iyahang nga suod nga higala nga mao si Ginoong Hesus. Mateo 27:9, unya natuman ang gisulti ni Opreta Jeremias, gikuha nila ang katluan ka plata, ang bili nga gitakda kaniya sa katawhan sa Israel. Sa lahom nga mga pagtuon mga minahal, ang 30 ka plata nagkahulugan kinig bili sa usa ka ulipon. Diri makita nato sa diha nga natuman kini, gibaligya ni Judas ang iyang suod nga igala nga mao si Ginoong Hesus diha sa maong salapi. Ubos kaayo ang pagtanaw gani. Ang makaparian nga naghatag ni inig isip bayad ngadto kang Judas. Ito subo kaayo nga palandungon mga minahal. Unya, ikalima nga panagna mahitungod sa kinabuhi ni Hesus, gibitay sa kahoy. Tanaw nato ang mga bersikulo. Deuteronomy 21:22, kung ang usa ka tawo nga sad-an sa usa ka silot sa kamatayon gipatay ug ang iyang lawas gibitay sa usa ka kahoy, dili nimo ibilin ng iyang lawas sa kahoy tibuok gabi. Siguraduha nga ilubong siya ni anang adlaw kay ni bisan kinsa nga gibitay sa usa ka kahoy ilalom sa tunglo sa Dios. Ayaw pasipad-an o pasipadi ang yuta gihatag kanimo nga imong Dios ingon panulundon. Now, karaan tugon ni siya man. Mangutana ko nimo igsuon unsang adlaw namatay si Ginoong Hesus? Tinuod. Adlaw nga Biyernes. Now, laing pangutana, unsa may sunod sa adlaw nga Biyernes? Sakto, adlaw nga Sabado. Gani nahibalo ka nga nabanhaw si Ginoong Hesus adlaw nga Domingo. Atong pagabalikon mga minahal, unsang adlaw namatay si Ginoong Hesus? Yes, tinuod, Biyernes. Ang sunod nga adlaw alang sa mga Hudeyo mahinungdanon kayo. Ngano mahinungdanon man? Tungod kay sila nagahatag og bili sa gitawag nga Sabbath day, adlaw sa pahulay. Diri nagisgot may tungod sa patayng lawas kay nang hanglan nga igalubong kay ngano man alang kanila balaan kayo ang adlaw sa igpapahulay para dili mahugawan ang nasod sa Israel kinahanglan nilang igalubong ang patay nga lawas. O kinsa po'y magunahuna nga naitakdo nga bersikulo may tungod niini sa bag-ong tugon. Aton tan-awon mga minahal. Matthew 27:26-50, sa dihang ilang gilansang siya sa cross, ilang gibahin-bahin ang iyang mga bisti pinaagi sa pagripa, og sila naglingkod og nagbantay diha kaniya. Dili ba tukma kayo mga minahal? Balikon nako mga minahal ang pagtuon sa Biblia. Nindot kaayo nga makapadasig nato nga walay panagsumpak nga ang daang tugon og diha pag-abot ni mos bag-on tugon adunay insakto nga tukma, adunay insaktong pagbanig. Ikaunom nga panagna may tungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Siya gilubong sa lubnganan sa usa ka dato nga tawo. Tan-aw nato kung unsay pagtulunan usab niini. Isaiah 53:9. Giatagan siya og lubnganan uban sa mga daotan ug uban sa mga dato sa iyang kamatayon. Bisan wala siya makabuhat og pagpanlupig ni may limbong sa iyahang baba. Mao kini ang panagna sa daang tugon. Aniyang iyahang equivalent. Matthew 27:57-61. Sa pagkagabi, miabot ang usa ka dato nga tawo gikan sa Arimatea. Ginganlan siya og Jose, nga siyang kaugalingon na himong tinun-an ni Jesus.
Miadto siya kang Pilato, gipangayo niya ang lawas ni Jesus, o nagsugo si Pilato, ngay hatag kini, ngadto kaniya. Gikuha ni Jose ang lawas, o giputos sa limpyong panapton nga lino, o gibutang niya kini sa iyang kaugalingong bag-ong lubnganan, nga iyahang giisip sa bato, o gisapsap sa bato. Giligid niya ang usa ka dakong bato at ubangan sa pultahan sa lubnganan, og milakaw siya. Og si Maria Magdalena og laing Maria naglingkod at ubangan, atbang sa lubnganan. Diri makita nato nagisgot umay tungod sa pangalan Jose nga taga Arimatea. Now, nibuto ang maong pangalan og way na sada asa magikan ni Jose. Gani sa maong bersikulo sa wikang Cebuano nagisgot nga tinun-an siya ni Ginoong Hesus. Pero kita mga igsuon nagbasa sa Biblia, wala magisgot og pangalan nga Jose nga taga Arimatea. Diri makita nato nga naay mga sumusunod si Ginoong Hesus nga wala ma-mention, wala maisguti ilang pangalan. Sa sekreto sila nagapangalagad ni Ginoong Hesus. Kung imong tun-an pag-ayo mga minahal sa lawom nga mga pagtuon, diri makita nato nga si Jose nga taga Arimatea nagkalot og yuta, nagsapsap og bato gihimong lubnganan dili para sa laing tao, kundi dili para sa iyang kaugalingon. Apan sa diha nga nahitabo nga si Ginoong Hesus gilansang sa cross og igalubong sa way pagduha-duha, sa way pagmakuli, gihatag niya ang maong lubnganan ngadto kang Ginoong Hesus. Hinaot unta pod sa ato ang kaugalingon, inana unta kita. Nga aduna tay insaktong pagtagad sa insaktong nga mga pangitabog, unsaon nato paghatag og insaktong solusyon sa matag problema. Kay nganuman naay mga butang sa atong kinabuhi kana bang giingon na sa wikang English ba nga beyond our control. Unsa nang beyond our control? Usahay naay mga pangitabo nga wala nato palandunga nga mahitabo di ay. So balikon nako nindot kaayo nga diya sa kinabuhi ni Jose nga taga Arimatea, gipagamit niya dili lang kayang iyahang kinabuhi. Hasta ang butang nga iyaha man to, di man to para sa laing tao. Apan sa diha nga naay tawag, wa siya magmakuli igsuon. Gipagamit niya ang maong lubnganan ngadto kang Ginoong Hesus. Unya, ikapito nga panagna, may tungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, nabanhaw. Psalm 16:10, tungod kay dili mo ako pagabiyaan ngadto sa gingharian sa mga minatay, ni itugot mo ang imong matinumanon maakita sa pagkadunot. Oh. Kung tanawon nimo ang gasulat sa Salmo si Haring David, sa ato pa nagisgot ba niya? Hello, kung imong tun-an mga igsuon nadunot ang patay nga lawas ni David kay tao man siya. Matthew 28:1-10, dire ma-amaze ka igsuon, matingala ka giunsa pagitabo ni giunsa pagbanig ang pulong sa Dios. Ang anghel nagsiling sa mga babayi, hindi ka mo magahadlok kay nahibaluan ko nga gipapangita ninyo si Jesus nga gilansang sa cross. O nindot kayo kay may sagol ilunggo ni atong pagtuon. Wala siya dinhi, nabanhaw siya, sumala sa iyang giingon. O mari kamo og tan-awa ang dapit nga iyang gihigdaan. Wow! Nindot kayo mga minahal, kay nganuman, dili ka pa matuod ang maong bersikulo nga wala mo tugot ang Dios nga malata ang iyang lawas diya sa lubnganan. Kay nganuman, wala na siya dinhi, nabanhaw siya, sumala siyang giingon. Ang sa may mensahe nga makuha naton ini mga minahal. Sa ato pa, kung ang Dios magsaad, aduna kini katumanan. Dili man ni saad og tawo, saad kini niya. Kay siya nagsaad kadto siya mga tinun-an, human sa tulo ka adlaw siya magabanhaw og tinuod kay digsuon. Kay nganuman, dunay mga saksi sa iyahang pagkabanhaw. Ikaduha nga mga paggisgot, publikong ministeryo ni Ginoong Hesus. Sa ato pa makapangutana kita, unsa may gibuhat ni Ginoong Hesus diri sa kalibutan samtang siya nagapanghimo sa buluhaton. Milibot si Jesus sa tibok Galilea nga nagtudlo sa ilang mga sinagoga, nagwali sa maayong balita sa gingharian, nag-ayos na ng balatian o balatian sa katawhan. May pagkailonggo gamay pero Bisaya ang atong pagtuon. Una, nagtudlo siya sa mga sinagoga. Makapadasig kini igsuon kay daghan ta mga igsuon nga maulaw. Og dili nato ang ngayon ikaulaw ang atong pagtuo. Kay nga nang ipadayag nato kay nga naman, especially nindot kaayo nga naagay tukma nga bersikulo nga pamatuod nga insakto ang atong pagtuon. Ikaduha, nagwali sa Ginoong Hesus sa maayong balita, may tungod sa gingharian sa Dios. Ikatulo, giayo niya ang tanang sakit ug balatian sa mga tao. Dili ba nindot kayo nga buluhaton?
Kay mangutana man ta, sa dihang buhi pa si Ginoong Hesus, unsa may iyahang mga buluhaton, unsa may iyang gipanghimo, o kaning tulo ka butanga gisgutan dere, mao ni mga butanga mo iyahang gipanghimo. Ikatulo nga pagtuon, cross og pagkabanhaw. Una atong hisgutan ang cross. John 14:6. Cross atong unang pagatun-an. Ang dalan sa pagsugat sa Dios nabuksan. Wow! Sa'y pasabot. Ang dalan sa pagsugat sa Diyos nabuksan. Nindot panintun-an sa wikang Ingles, pero nindot usab na tun-an nato sa wika nga Cebuano. Tan-aw nato unsay makuha nato niini mga minahal. Diri makita nato nga ang Diyos nagbukas og dalan. Kay ngano man, balaan ang Diyos, ang tawo makaasala. Ang tawo nga makaasala, dili po pwedeng diretso nga moduol ngadto sa balaan nga Diyos. Ug ang kamatayon ni Ginoong Hesus diya sa cross nahimong hagdanan para masumpay kita ngadto sa Dios. Mapasig uli kita ngadto sa Dios. Kay ngano man, ang makasasala nga tawo dili po pwedeng diretso ngadto moduol sa Dios nga balaan. Apan pinaagi sa iyahang cross nahimong ladder, nahimo siyang hagdan, mga minahal. Unya Luke 23:45. Kaya ang adlaw mihunong sa pagsidlak o ang tabil sa templo nagisi sa duwa. Pagkanindot bang pagahisgotan? Nga ang templo ni Solomon gikuha sa ulagway sa tabernakulo kung asa gani ang nasod sa Israel, magtukod sila, ilang ipahimutang ang maong tabernakulo, agi og dapit sa pagsimba. Sa diha nga nangandoy si David nga magtukod ni ini, wala magtugot ang Dios tungod kay nakasala si David. Pero ang iyahang anak nga mao Solomon mo ay nagtukod. Nagbubalik ka sa maong sugilanon dere, sa dihang namatay si Ginoong Hesus, nakisi ang tabil sa templo gikan sa taas ngadto sa ubos. Unsa may pasabot niini, mga minahal? Simple pero nindot kayo. Nga ang Dios mo ay nangitag pamaagi para kita makaduol ngadto kaniya pabalik. Dili ikaw, dili ako. Dili relihiyon, dili maayong buhat. Kining tanan, mga kahago, trapo lamang kini atubangan sa Dios. Pero unsay may hinungdanon, mga minahal, nga tungod sa iyan dakong gugma siya mo'y nangitag pamaagi para mabuksan niya nga ang tao makasala, mapasaylo sa ilang sala ug makaduol ngadto balik sa ilang manunubos, ilang manluluwas. Kaya ato ba yang pagisgot dere mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. John 14:6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay mag-adto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. Ang pulong amahan, pwede nimong naasay na equivalent word. Maubag niyang gingharian sa Dios, paraiso ba? Mahinumdum ko sa kamatayon ni Ginoong Hesus, dili lang kasi Jesus mo igilansang adunay duwa ka kriminal sa iyang isikagilid. Ang usan nagabugal-bugal ngadto kaniya. Anak ka man kaha sa Dios, luwas ang imong kaugalingon ug pagkahuman luwas sa kami. Apan ang laing kriminal mi badlong ngadto kaniya. Nga kita gilansang tungod kay aduna tay sala nga nabuhat ngadto sa Dios. Ngadto sa ato ang panggoberno. Ug unya mihahat siya ngadto kang Ginoong Hesus miingon, Ginoo, kung maghari na ka, hinumdumi ako. Mitubag si Ginoong Hesus karong adlaw, ikaw makig-uban kanako sa paraiso. Wow! Nindot kay ni nga pagdasig para nako. Ambot taha nimo kung wala ka ba madasig, mga igsuon. Mauni gisgutan diri may tungod sa John 14:6. O gunya, balikon nako bisan gani ang relihiyon. Well, makatabang man, pero dili ni may pamaagi nga ang tao makaduol ngadto sa Dios. Unya ang problema sa sala na sulbad. Ano 'yon? Ang problema sa sala na sulbad. Leviticus 17:11. Kaya ang ginabuhi sa usa ka binuhat anaa sa dugo, o gihatag ko kini kaninyo aron sa pagbuhat sa pagtabon sa sala alang sa inyong kaugalingon diya sa halaran. Kini mao ang dugo nga naghimo sa pagtabon sa sala alang sa kinabuhi sa katao. Ang kinabuhi anaa sa dugo. Mao di ay mobalik ka sa karaan nga tugon nga ang matag pari maghimo sa ilahang seremonyas magamit og usa ka hayop ug ang dugo niini ibisibis ngadto sa mga tawo nga nagahulugan kini sa pagpasaylo sa ilang nga sala. Kay matod pa sa maong pagtuon sa Leviticus nga ang kinabuhi anaa sa dugo. Tan-aw nato sa libro sa mga Hebrehanon kung unsa pa ikasulti niini. Hebrew 9:22. Sapagkat tinuod ang balaod nagmando nga halos tanang butang hinluan pinaagi sa dugo.
ug kon walay pag-ula og dugo, walay kapasahiluan. Tanawa ra gud. Halos tanang butang mahugasan, mahinluan pinaagi sa dugo. Hinungdan nga si Ginoong Jesucristo na pakamatay sa cross para mahinluan, dili lang kay mga butang, kundi ang atong mga sala. Hebrews 9:12. Wala siya misulod pinaagi sa dugo sa mga kanding ug sa nating baka, apan siya misulod sa labing balaan nga dapit sa makausa alang sanan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo nga nakabaton ug walay katapusan nga pagtubos. Sa ato pa miduol si Ginoong Hesus sa usa ka pinakabalaang dapit. Kay mabahay man nimo stulona. Kanang gitawag nimog temple courts. Bahin nga matao pwedeng mosulod. Naay bahin nga mga pari pwedeng mosulod. Pero naay gidawag nga pinakabalaang dapit nga ang pangulong pari ra mao'y makasulod. Now, kung imong tanaw ang pinaagi sa maong verse nga gisgutan, si Ginoong Hesus wala magdala og dugo sa unsang mananap, sa unsang hayo. Iyahang kaugalingon niyang lawas, kaugalingon niyang dugo, mo'y giula niya sa cross sa Kalbaryo para mapasaylo ang atong sala, mga minahal. Ug unya tungod niini nakabaton kitag walay katapusan nga pagtubos. Mark 10:45. Kay bisan gani ang anak sa tawo mianhi dili aron alagaran kun dili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat sa kadaghanan. Di na nako masabtag nganong gigamit ng mga bersikulo, pero i-connect nato ni sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga naghatag sad panag-ingnan sa matag usa kanato nga dili ta mahimong agalon ngadto sa atong isig usa. Kay ngano man tanan kita gipakamatyan sa atong labaw nga makaagahom. Nagpasabot lamang kini nga ang atong pagtagad sa usag-usa dapat patas, walay labaw, walay ubos. Kay puro man ta katawhan sa Dios. Napildi si Satanas. Wow. Colossians 2:15. Og giokasa niya ang makagamhanan og mga pagbulutan, iyang gihimo sila nga talan-awon sa dayag og gidaog niya sila pinaagi sa cross. Kaning mga bersikulo, dire gipasundayag ni Ginoong Hesus nga pinaagi siyang pagkabanhaw, gipildi niya ang tanan nga buhat sa kaaway. 1 John 3:8. Ang nagabuhat sa pagpakasala iya sa yawa. Kay ang yawa na pagkasala sukad pa sa sinugdan. Ang rason nang ipakita ang anak sa Dios mao ang pagguba sa buhat sa yawa. Kani igsoon di ni kadasig ang gidala sa maong verse. Naghatag nig hagit alang sa usag-usa kanato, kanako og ngana kanimo, hagit nga isip ikaw nag-angkon nga magtotoo. Nga dili ka ngayang magpadayon sa sala nga nagaulipon kanimo. Ngano tungod kay ikaw gipasaylo sa Dios. Diri imong makita nga ang usa ka tawo nga nag-angkon siya nga naa kang Ginoong Hesus apan nagpadayon. Sa ipasabot, ang iyahang pagtuo wala matukma diya sa iyahang kinabuhi, ang iyang kinabuhi wala matukma sa iyahang gituuhan. Kadi man gud na malimod na ay mga tawo nga nag-angkon nga naa diya nga nas Ginoo pero ang binuhatan sukwahi sa ilahang pagtuo. Unsa giingon sa Biblia, ang nagbuhat sa pagpakasala iya sa yawa. Pero unsa may rason nganong ang anak sa Dios mianhi? Nganong mianhi man si Ginoong Hesus aron pagguba sa buhat sa yawa. Simple lang kayong ipaabot ini igsoon nga ang kaaway, Satanas, ang yawa walay katungod nga moulipon sa katawhan sa Dios. Ganahan unta ko yung hallelujah, ikaw mo nalay mo yung hallelujah diya. Pagkabanhaw. Hebrews 2:14. Tungod kay ang mga anak adunay unod ug dugo, siya usab nakigbahin sa ilang pagkatawhanon, aron pinaagi sa iyang kamatayon, mabungkag niya ang gahom sa pagkupot sa gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Kaning maong pagtulunan nagisgot na nagpakatao ang Dios. Nagpakatao si Ginoong Hesus. Naila ang bersikulo sa Juan 1:14 nagaingon, sa sinugdan mao ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios ug ang pulong nahimong taho diya sa bersikulo 14. Diri sa maong Hebrehanon 12:14 nagmatuod nga nahimo siyang tao para nga mahimo siyang kwalipikado sa pagtubos sa iyang katawhan. Ikaw, ako, sa iyang pagtubos nato mga minahal. Haron mapildi niya ang gahom sa kamatayon. Kay kinsa di ay nagkupot sa gahom sa kamatayon? Matod pa dire, ang nagkupot sa gahom sa kamatayon, maubaya na ikahadlokan nato. Kinsa nagkupot sa kamatayon? Ang yawa. Mianhi si Ginoong Hesus haron sa pagguba sa buhat sa yawa. Pagguba sa yawa. Romans 1:4. Pinaagi sa Espiritu sa pagkabalaan, gipahayag
uban sa gahom nga anak sa Dios, pinaagi sa iyang paggabanhaw gikan sa mga matay. Siyempre, diri nang matuod unsa kaha? Ang tao makaingon ba nga siya matuod nga Dios kung wala siya magabanhaw? Kay nga naman, ang iyang paggabanhaw nagapamatuod nga tinuod gayod nga si Ginoong Hesukristo matuod gayod nga anak sa Dios. 1 Peter 1:3, dalaygon ang Dios og Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang dakong kaluoy iya kitang gibag-o nga pagkataho ngadto sa buhing paglaom, pinaagi sa paggabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Wow! Nindot kayo pero self-explanatory mga igsoon. Aduna mo yung mga sibuano diya nga mga Biblia. Hebrews 13:20. Hinaot nga ang Dios sa kalinaw nga pinaagi sa dugo sa way katapusang kasabutan mabanhaw sa atong Ginoong Hesus ang dakong magbalantay sa mga karnero gikan sa mga patay. Padayon tas mga pagtuon igsoon atong gisgutan ang cross ug ang paggabanhaw. Iyang gituman ang buhat ni Kristo pinaagi sa cross ug sa paggabanhaw. Tinuod. Kani ba yang pulong Kristo wala ba ni masabti sa mga tao? Diri makita nato nga ato ning gibalik-balik ang maong pulong Kristo para makita nato ang iyahang buluhaton. Diya sa iyahang cross, diya sa iyang pagkabanhaw, diyang gipakita nga siya gayud ang atong manluluwas. Sa laing pulong Mesiyas, Kristo. Unsa may Kristo? Wika na nga Espanyol atong gina-adapt Kristo usab. Sa English, Christ. Sa Greek, Christos. Asa maanang bahina ang importante masabtan sa mga naminaw. Ikaupat, si Jesus pamatuod pinaagi sa iyang kinabuhi nga mao gayod ang Kristo. Pakpakan nato ang labaw nga mahagahon igsoon. Kay nga naman, ang pulong diring mipamatuod gapasabot lamang gayod at tanan nagibuhat ni Ginoong Hesus gikan pa lang sa iyang pagkahimugso, tanan nga mga buluhaton, ngadto sa iyang kamatayon sa cross, sa iyang paggabanhaw, bisan pamanggani sa iyang pagbalik pag-usab, kapamatuod gayod, nga siya gayod ang Kristo. Daghang kaayong salamat.